Okay na? Okay. Hello mga ka-listeners, mayong hapon. Ang oras alas 4:12. Karon mga ka-listeners, i-unboxing na ko ni mga ka-listeners. Ni order yung tuyo ani kay para di na mahagbong ni kong cellphone mga ka-listeners ba. Kay naay time nga masipyat bitaw na itungtong na ako bago mag-video bitaw ko. Sipyat mahagbong. Ay gani kay paghagbong aning cellphone na ang natunong kay ganing kilid nga naay guma ba. Naswertian no. Muna nga para dili ma-disgrasya kay natag ra ni Ma'am Life Journey no. Ako din ampingan ba. Muna nga ning order ko ning kanang stand para mulungtad og dugay ang cellphone ba no. Dili magkatagak-tagak bitaw. Nindot po dag kamera kay di maluhag no. Yeah, ito na unboxing mga ka-listeners. Legit yun siya mga ka-listeners no? Yung kiri mga ka-listeners. So ang problema ni kay way holder no. May gani kay sa una 2022 naka-order ko sa Shopee og kuan kanang giningan nito tripod nga gamay kanang hawiran lang nya kay maura man ang store nga kung na-orderan ani mo nga sibo kayo no, pero sibo man tingalitanan no mga ngani sa mga tripod no. So akong gi suway arang kayo muna nga may ganit kaya naka-order ko daan sa una year 2022 pa ni mga ka-listeners no. Wala ko mapakita ang pag-unboxing ani karon ako ni connect ari. So nagamit lagi ni mga ka-listeners, nagamit ra kay lisod man kayo mag-video itong kini gitungtong na ako ron kay aron makita alam ninyo ba kay way nga ani mga ka-listeners magsig piligrog mahagbong cellphone no. Mo'y nakakuan sa kong Huawei sa una sige kahagbong no. Kung gapanday-panday ko sa una tagak Huawei habong sa mga igitagakan so survive yapon. So mo lagi kanang tandugo na nya okay na siya, legit no, legit yun yung sa Shopee, di kamahayan. Magamit na gini para di na matagak-tagak na yung cellphone mga ka-listeners no. Kanya I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas 5:28 sa kahaponon mga ka-listeners og pasensya kay dugay gyapon ta ka-upload no kay imbalik na sa sakit ng mata. Aminaw na kung ni hubag na sa balik ba. Ano na makawa og gana mga ka-listeners mo na pasensya kayo. Nya samot na kay kuan naguba rin ko sa ka-cellphone mo na nga ngayon pasensya nga dili na ko mabasa yung katong mga comment na no. Hindi na ko mabasa ang tanang comment kay sakit na kong mata. Nagsulat ko karon duha ka taas nga resibo ba. Kasuwat ko sa mga ubang comment no, di maigo tanan og suwat na ko ba nya usa pa sakit na kong mata sa sige og subay-subay sa mga comment baron isuwat mo na nga sa sunod higayon na lang tong uban no kung higayon na lang tong ako basahon kay di na gyud madagit nya samot ka hapdo sa mata ba sige og suwat muna nga kining nasuwat na ko ron mo lang ni akong basahon sa mga ka-listeners no nya una sa tanan salamat kayo ni kuan dai The Dimpled Traveler no nga nanghatag og super thanks no. Salamat kayo The Dimpled Traveler no sa imong pagka manghihatagon nya. Sa kanunay po di mo nga pagpaminaw no. Salamat kayo. Nya magbasa ko mga ka-listeners sa inyong comment karon no sa mga nasuwat na ho kay hindi badagod di na po kaigo na nakaigo kay likod ani na may suwat na. Mga resibo na ang gisuwatan. Nya nalangan po kung paningita sa akong ballpen kay ambot kini mangita tas usa ka butang mawa hinuon og pangitaon. Nalangan jud kog pangita sa akong ballpen ba pero nakit-an ra no. Muni nakasuwat ko karon mga ka-listeners. Isa kay mga ka-listeners giubog gid. Kunya magbasa ko mga ka-listeners sa inyong comment no kay part 8 naman ta karon sa Digong Kantuboy no. Sa niaging niagi ron taning adlaw or semana niagi ron tani katong pag-upload ako sa part 7 dapat nasunod unta na ako ni. So agin malugari mga ka-listeners no, mga pasensya kayo no. Muna nga basin ang part 9 basin malugaran ako to mangayo sa ko sa kuano. Mangayo ko ni DJ Lex Pinodrama. Mangayo sa ko ni og kanang record kay kuan para dili kay ko makapoy og subay sa Facebook basta na streaming kay sakit lagi ni subay sakit mata nya ining offer man si Lex Pinodrama na iyang ihatag ang iyang record nga digong no kay kumpleto na siya sa record sa mga drama karon no sa morning drama o afternoon kumpleto na siya mo nang ingon siya nga akong ihatag nimo dol kining digong kay ikaw may nag-upload na no. Di po ka mahago og kuan. Salamat kay DJ Lex Remix no or Lex Pinodrama. Salamat kay no kay naluoy ka nga di pwede ko mahago og subay-subay sakit sa mata mga ka-listeners. Kanang magpaminaw na ko ning balik og hubag ang paminaw sa mata, bugat ba. Na ganin na gipatuan ako balik sa drops kay amot man san Di ba kani sa kanang abog-abog kanang magsakay motor or liglibog ko. Di ba kani sa abog? Balik man. Unya basahon ako. Taas-taas naman itong intro na. Unya na lang po ni Kuman siguro sa drama. Magbasa ko sa... unya na lang ka-listeners no? Unya na lang ni Kuman sa drama. Pag magkuhan pa manitawag ka ng kuano. Pasiuna ni no? Sa commercial. Commercial kaning product sa shopping akong pasiuna sa video para ijawat ug mo palit. Makatabang muna ako no, unay mo palit. Pero ug di mo palit okay ra gyapon no. Something nga di mo skip sa mga ads nga ginagmay no. Hindi uman lang sa drama mga ka-listeners magbasa ko sa inyong comment para di tadtong mataas. Paminawa mga ka-listeners ang part 8 sa Digong Kantuboy. O karon higala sa atong sugilanon nga naguluhan
Digong Kanto Boy. Bay, Tigong. Pinapos mo asahan? Kwento mo na yun? Oo, bay. Kwento na yun. May kali kay naabtan pa ko ni mong buhi. Ay, binuon sa niya. Inunsam sa siya. Tanawa, niya ilang mga pictures. Tanawa. Basing na kaila ka ni. Sabi? Tutugig mayo. Uy. Saman, kaila ka? Agoy! Mapriso ka! Bata-bata ni Briggs! Kinsang Briggs? May nakain pa, Briggs! Anak ni Mr. Santos! Siya? Lagi ba? Mauna siya! Ano nga? Rakitag ko ani mga digwaya, Mas may noon. Pidangiga ni mga tawana, Di pang kuntinto sa ilang himtang da. Tinawag ka na, bay? Pidang nabiha ni mga tawana, Isulti mo ko si Mr. Gerardo na ko, bay. Nga paliton utang Mr. Santos ang iyota taon. Dili na ibaligya. Karon kay dili im kumusugot kay baligya. Nung dati gali nga inani. Nagihasi siya. Yan na bang paghihabag? Kaniadto naman na? Maugyod sa una pa na. Kaniadto pa ni nga makadunguta. Nga doon ay gustong mangilog yuta, paliton kung dili mo sugot. Hasiyon ang tagiya, pamusilon pa. Purbida. Tinuod na, bay. Anya. Wani magwagtang kining mao nga paagi kapon hantod kan. Mao ba bay? Wow. Niya pa na aron panahon ang mga hangul. Tinuod na bay? Mga taong hangul sa kwarta o gahom. Bahalag kung sa'y tabo, bahalag kinsay ilang matumban, bahalag kinsay ilang pasakitan. Dili nila igsapayan, ang importante na mulampo sila sa ilang mga tingo. Bay, Digong. Pero kung magkakuros sa gamong daan, adunay matumba na. Bay, bidaw sa buti mo, anak. Kung ikahinag mo na kung yung mga tawanan, kinahanglan dunay usa ka na mo nga mubarog, dunay muhagba sa yuta. Ang muhagba, mao nang wa may kinabuhi. Bay! Nagkayang. Nisabot naman hinoon kapaligong kinabuhi ni Digong dito sa bukid. Ngano? May niadto ko na dito. Mga armado. Pusilon ang tas Digong pero iyang naunahan. Very good. Nagkayang. Karong panahon na, kinahanglan nga maabtik ka. Dili bahi mo nga ikaw ang mamatay. Kinahanglan nga ikaw ang mubarog nga may kinabuhi. Nagkayang. Mirna, karong panahon na no, bisag asa ka pa. Bisag anak ka pa magpuyo sa dapit ka, dunay daghang mga gwardya. Dunay nagbantay nimo. Di nimo basayran nga kun mo abot ng imong dimalas, kanang imong mga sakop, maurasan na mo unay nimo. Nagkayang. Salamat ka ni Tikong, ha? Salamat. Wala na nakasot ang mga tao. Yung pakyot na dakpan. Natsamba lang, Sir Gerardo. No, dili. Maton ti Tikong, ikaw yun. Ikaw yun ni ahosto nga tao. Ako papatayon dili. Sakto ka iso. May diskalte. Salamat, Sir. Tungod anak. Ikaw doon ang performance bonus. Performance bonus? Yes, performance bonus. Para imo kasal. Ha? Magamitan mo 50,000 pesos. Sir. Bakit money ka na mo? Ha? Ang bailan sakit sa iyong kasal, ako nakipailan. Code for 150 pesos. Kadaghan man, Sir. Ito ayak ka pala ka. Ako kinapit ako mga kaupan nga motambong sa kasal. Sir. Sa una mga adlaw sa imo trabaho, ako pabilip imo ha. Ikaw pabilip sa ako Tikong Kantoboy. Sir. Posa sa daw imo kasal. Ikaw wala kasto ha. Ako kaso tandan. Sir. Basta ako lipay. Kada wala bilis ako kwarta. Mao ba, Sir? Basta ako,
Sagot emo kasal. Unsay mga kalahukan, anang digong. May nakataho na ko, Dad. Nga, magminyo ko no siya. Ang kinsay iyang minyuan? Katong babae nga atong gikaila. Kaya katong ginganan og Mirna. Oh, si digong ang makaangkon kaniya. Anak yun, Dad eh. Oh, baya, anugo? Unsay anugon, Dad eh? Anugon nga maadto siyang digong. Unya, unsay buhaton, ha? Kanus ang kasal. Pinabinasa ni mo, eh. Hindi mo kayo Gerardo taon ni mo sa mong ipakita taon. Mo pa yung gastos kasal, bida. Siya man ang may offer na. Listo mo sa balibaran. Sa ako nagingon ni mo, believe kayo siya, liman ka. Unang adlaw ha, sa imong pag-duty ha. Dakpa na itong mga nanghulga. Basta walay lipot, bay. Kayo mo batag pagparipot sa ito gawin. Gawas ng liputan ta. Patay kita. Oh, bay digong. Pagkadali ragyos panahon, ugma mao ng inyong kasal. Mao gyud ang kayang. Unyang imong kaluha, asa naman? Ako nagipapahuway. Naabot naman siya. Ay, bakit ako? Sige nang kayang. Gipapahuway lang una nako kadiyot. Ay, bakit ami ha? Kinsay nga ang gadi ato? Siya si Mary. Binanay, ngayon ba ko nagsulong na ko daya? Tanaw ako'y bispan ay. Ang ngayon ba ko? Ay, hala, uy, kaangayan ni mo. Guwapo kaayo ka. Lipstol. Yabag naman katikog. Napahong ka na Guwapo ka naman ako mo ko anak. Unsaw nanay ay. Tinuod ka niya, guwapo ka niya, ngayon ko. Ang magsawayo di ka anak, mantika bisag manyakis kang dako. Ayaw na yun, manyakis. Minuwargil na ito. Pinagdang di ka. Kung maunang pinangga ko ni mo, salamat kaayo. Natural, unsaw ka eh. Hello. Uy, Mirna, hello. Ikaw si Tikong, ang best man? Ha? Unsa na amnesia naman tao. Tikong taon ko, Tikong. Wala kang kailan ako. Mao ba? Ako si Mary. Tuwing ni Mirna. Usa? OMG? Ikaw ang angel nga nihog sa langit para kanak. Unsa? Wow. Ikaw ang kaluhan ni Mirna di ay. Hala, uy. Pagkapeligro. Ha? Nga naman? Ayaw kumpiyansa kay basid og ikaw ang pasulubon sa budas kasal. Unsa? Ang daguay, ang tingog, papareha gayod. Hala no? Niagid ko aron tambungan ang birthday sa akong twin sister nga si Mirna. Sa iyang kalipay uban sa iyong umaabot nga bana nga si Di. Ay maayo noon day uy. Hala no, buangag yun uy. Nga naman ang tutok malagi kag maayo na ako. Wala gayoy kalainan. Hala parehas gyud mog naong. Lakip ang tingog parehas gyud kayo. Mao ba manang? Ay, Inday Mere. Inday, oy. Inday Mere. Yes? Mura yun panahon na nga kanang mamilinyo anak ko. Oh, mao ba? Yes. Destiny, you are my. Tinuod ka man, oy? Ay, lubo ang taong bag-ang na ko. Ito, manuya rin. Sakit ito na anak. Sorry, kuya. Kuya. Kuya, panbuta anak, porbida. Sorry, kuya. Pastilan, Demire. Kung padanglit ikaw ang maasawa ng akong anak, ay magsinulog ko, ay. Mao ba manang? Yes na yes, Inday. Doon na ba ko'y uyab sa amo sa Mindanao? Oy, patay. Sa ato pa, wala ko'y pag-asa diyan eh. Uy, hala ka diyot.
Ni-explicar na ka nako, kuya? Yes, day. Ditsuning ako. Umingon ko, I love you, dayon. Kung natagan ko may gayon, day, abi naman ako, buntag, gunto, hapon, kadlaw, banag-banag, takla. Ay, karaan naman ako, kuya, uy. Kanang bago na, son. Sa panahon pa dito itong ikong, day, unang pikta. Sa una, panahon pa itong tiban. Ahak siya ni Marimgita, kag bago. Betaw, kuya. Abi ninyo, lipay kaayo ko nga maminyo na gina akong twin sister. Si Mirna. Ikaw, kanusaan kong minyo po. Lisod man sa tuba ko yung manghagad, kuya. Agad ra ko sa kong uyab. Pero, mauliki, uy. May problema man. What is your problem is? May lain magud siyang uyab. Usa? Oy, kaway ayo, di ba na way ayo, no? Unsabogin, oy! Kasakit bayas dughan, ana inday, oy! O, good nang. Sakit kids dughan. Pero ay pag-antos, oy, daon sa, oy, paghita og lain. Wa pa ko ikapuli ng good. Aw, naginutan na lang ning akong anak inday. Paita sa ni mo, murutag dayo ka. Paita sa ni mo, kung pinaginot na yun. Hangyo lang ta, basin pa daig madana, unsa ka ba? Bitaw, Demere, ako, ginoon, ulitaw ako, hanaybaw ako, nga napangita kang mga di Wells, no? Wells Church. Uy, dili kuya ha, dili gyud. Ang importante alang nako, kanang tunay nga magmahal ug dili taksil. Kana! Ako na day, di ba day? Huna-hunaon pa na nako, kuya. Yes, day. Kadungo ka, day. Nanay, ano, makis ka na kung amawa ka. Kadungo ka, huna-hunaon pa niya. Nanay, di ka naunsan, okay? Nagpagsabot ka na, ha? Muduna pa ko'y pag-asa. Kong. Hoy, bagyo ra doon ay pag-asa, oy. Ay, ini masa. Ay, nanay. Salamat din daon. Niyan ang Buddha sa kasal nga akong yabangan. Nagamit ko di hatang ni Sir Gerardo nako para abang sa Buddha sa kasal o para sa ako sad. Ingon man gamit sa bisman o ingon man sa maid of honor. Simple lang gud. Malipay lang yun si Merna nga niya. Ako nang gida. Ako rin sang surprise sound. Nara siya. Nagtalik ko rin. Pagkamitan ako gakos di. Uy! Langga, niya nang ibubuda. Ako nang gida. Digong si Mary ko. Ang twin sister ni Mirna. Hala ka, imo ra ba kong gigakos? Sorry, sorry kayo. Okay ra, oy kaso. Nagkantar ba ka? Okay ra, pinungod na lang to sa kong kaluha. Sorry juga kayo, wag na ko tiyo. Kasabot ra ko. Wag nga, aantagid ka na. Digong? Marna. Unsa ni mo da? Ang imong Buddha. Imong boda sis, naana. Wow! Mauna ni Digong? Mauna na. Mahimog ako tanawon? Oh, sure. Okay kayo. Ugma na di ang kasal sa atong Digong dadi. Ugma? Okay. Very good. Salamat sa informasyon, my son. Unsay plano mo, dad? Simple lang. Unsa nga simple lang, ha, dadi? Mahibaw ka ra. Naghatag og problema ka nato ng tawhana, dadi. Relax lang, my son. Matuman ang akong gusto, dadi. Nga mahanaw ka ng tawhana. Akong iparok na yung sa bongbong na rin. Son, stop it! Hununga ka na! Lagot ko, dadi, lagot ko! Ayaw lagi! Ayaw ba? Samot kang kabuang, ara! Bubuang ko, dadi! Bubuang ko! Sorry, my son. Sorry. Nalagot ko, dadi! Nganganlan ko ni mo buwang! Nalagot ko! My son! Ayaw na kalagot, ha? Ayaw na! Mawagtang hindi mong kagwapo kung maglagot ka! Ha? Gwapo. Gwapo?
Tinuog ka, Dani. Mawag tang ako kagwapo. G. Ha? U-A-P-O. Guwapo. Yes, my son. Huwag tangin mong kagwapo. Sorry, Daddy. Sorry. Dili na ko lagot. Dili na. Digong, Ah, asa ba Smirna? nasa suod sa iyang kwarto. Uba. Okay, akong pagawason na kayang. Sige, palihog ko ha. May gawas na siya. Wow, nagsulom na siyang Buda. Uy, ginoo ko. Hala ka. Ginoo ko. Nang kayang, angayan ko? Ginoo ko, ganong ibabataw na gisukod inday. Wa pa ba ng adlaw sa inyong kasal ugma pa man? Gisukod na gud nako nang kayang. Hala, uy, ngilad ka na. Hubua na yun, hubua. Ngilad ka na nga tilimadon. Nang kayang. Nang kayang, nga doon unsay diferensya? Basta kay dili maayo. Hubua na yun, hubua na. Pero nang, Patuon ako, Mirna, ha? Uwahira kay kaisduyan ako. Patuo, hubua na. Tangkaraan na pastaw. Oy, kwarta pa man tao ng mampor ng imong istorya. Hilom na, ha? Wala na panahon na rin eh. Basta kay ayaw lang kong supakan. Wala na lagi ng panahon na. Ang apong di isukod. Kuot mo niya o na. Isukod ko kung sakto ba o Hilaw na dili. ko no, Tikong. Mga tarungan kapag yung tuon na lang para ta madali. Ay. ngano da inang? Unsa man day kahulugan ana? Basta kay mo na sultis mga katiguangan. Nga dili kyud maayo nga isukod ang Buda sa kasal kay lagmit ko no, dili madayon ang kasal. Gidaw siya. Ari po tingali tao na. Hitabo tayo. Kinsa may buwabag ko no. Kinsa may buwabag. Ready ng tanan. Og swerte ganis ba digong. Tungod kay dunay na paning sponsor ng iyang kasal nga si Mr. Gerardo. Katumatag iya atong sapari nga gibatayan. Ay, hinaot pa unta, Tikong. Basta ako, supak gud ko ana. Ana day nang kayang? Sagdi lang. Kung ako isunod nga kaslon, dili lang na ako isukod ang Buda sa akong kasal. Ana lang gyud. Sister, mingaw lagi no? Bisperas gud ron sa mong kasal. Ha? Mingaw ba? Dili pareha sa tong probinsya sa Mindanao. Nga, kung bisperas sa kasal, maidagang silingan. Mutabang og ihaws baboy, kanding, ug uban pa. Dito sa ato. Kaya ang kadaghanan sa magpakasal, dili man mag-cater. Mag-ihaw man og mga baboy, kanding. Ang uban, ihawan pagbaka. Pero diri, wa na ka na mauso. Ang buhaton manggod nila, magpa-cater na lang. Tapos, ang catering, mo ni mag-andam sa tanan. Bitaw, no? By the way, congrats daan, sis. Thank you, sis. Nuktok mga rikanon sa mga. Sultin mo smerna na ko bay. Kalabot sa gisulti na ng kayang. May tungkol sa Buda sa kasalan nga gisukod. Usa ta? Tuwa na daw. Ito lang gini sukod daw. Ay mao lagi. Ay, una na. May gani sukod. May na kay doon na gani sukdon. Hay labig way sukdon. So Naarbay lang sukdon na niya. may lang sukdon. Anay lang sukdon. Uy, mutahan na ba Unsa lagi. Ang kanang, ini ko magkasal, magsildanay mo gina. Kung unsay gilabmon, unsay gitas, unsa tabay, nga imong tuslo, kung sa imo timba, di ba? Gidakon og unsa pa, o sa dili pa na magkasal gali, uban gali, dag, silukdanay na. Kabuang ni mo eh. Ito, silukdanay, gisukunan ni mo pa. Bay, sulti ang taga bay. Ang ano man? Yang pingang ginagawa na smirna bay. Gusto ko nga, ang iyang ikasan ako, human sa mong kasal, mao ang iyang kaputli. Itabo na ako bay.
Ako gipanggag maayong babae, bay. Pag edad na ko 16 anyos. Okay. Gipangga na ko maayo. Yeah. Kiturjo ko na. Ang gawa, gini, bay. Mo na akong pag-ambing, mo na tinuod, bay, di kong hagi, ampingan ako. Bay, digong, purbida. Oh, wapalagi ka na to. Sa'yo man kang imuhang make-up og nga. Oh, mag-start ang make-up mga alas 6 sa buntag. Tukod, unsa di oras ang kasal, sis? Alas 10 sa buntag ang kasal. Ano ya, excited na ka? Yes, no. Excited kaayo ko. Oh, maminyo na gyud ka. Pero, subo lang palandungon nga. Uwa na sila sa nanay tatay. Na, sagdi lang sis, uy. Ang saon taman, nabiktima man sila sa COVID. Nindot magud unta to nga, makatambong sila sa akong kasal. Da, palipay ra to sila sa nanay og tatay, uy, nga magsuduong nimo. Nga malipayon ka, uban sa imong bana nga si Digong. Ay, hinaot pa unta sis. Doon na lang ko'y kabalaka. Kabalaka? Kalabot sa unsa? Doon naman ko'y hulga ang kinabuhi ni Digong. Unsa? Mao ka na. Doon ay hulga ang kinabuhi ni Digong. Mao ba? Nga naman di ay, daghan din na siya kontra. Ang kontra niya, mo to mga daotan. Hala no, tinuod ka. Oh, kipadadaan maganyan na siya gift. Nga ang suit, kalabira. Oh, unsa? Salamat kay sir, thank you. Bye sir, bye. Thank you. Kasi nawag di mo ba ha, isa? Si Sir Gerardo, bay. May paibawang catering services. Magpaimutan na ugma sa subuntag na alas 8. Muwarin na sila. Very good. O, ikaw mag-ready ka na. Sa'yo kang mag-ready. Paris ba mo ni Mary? Ay, natural, oy. Ay, problema. Always ready. Mahinon. Di na kapag nga niyo. Minyo niyo na. O, baiti kong. Angin na sad nga katagar ko katumara dengan kong gisaan nga tukang Berna. Okay naman sabay. Pahimutan ka. Pero wag yun. Muwagtang ang mga kabalakang daimir na ni mo ba, no? Kabalaka sa unsa? Ay, mo kayong tagot. Mga kanang duna ba'y hulgag yung kinabuhi karon ba? Kuha natin alibay. Karon sa inyo ni katagar o kalinaw ang akong asawa eh. Kuhan kanuna akong uman sa kasal, maanto lang tingali ko sa Mindanao. Ang sa Mindanao? Ako nga taga kalinaw ko na sa kong may mga asawa ba. Umansa mong kasal, muanto lang tingay ko, anto ko manimuyo sa Mindanao sa ilang Mirna. Baya, no? Ako ba'y, kung mo na may taboy, mangaon yun ko ni mo. Ay, tibok ko ragay na to, mangaon ni mo eh. Ang pulang yuta, mingaon ni mo, mawilin mo, tugod kay. Wala mo nalipod sa mga tao rin, bato ka ng mga abusado niya. Baiti kong. Di sa ikalimod ba ya? Ang tinuod lang ha? Why makasayon-sayo tawag panghasi ni Sato? Tungkol kay naa ka. Sari na ba pero kining akong buhaton nga pagpalayo ba? Para na magulis sa kalinaw, sumaabot na akong pamilya ba? Well, kasabot ko ni ba? Padayo na eh. Pahuay na eh, kasi yun baka mataog matug na sad ko. Aron, ligon, atong ugma ba, inikasal si mong kasal ba, ligon kayo. Ako ba mo drive tao sa imuhang nindot nga sakyanan? Okay ba nito sakyanan? Ay, sakyanan si Banda eh, porbida. Pagsurtiha yun ni mo eh. Abi ni mo? Duhag yung sakyan na paggamit Gerardo taon ni mo, di ba? Ang usak, imong gisakyan. Unya ang usak, gisakyan ni Daimer na baoy bridal car, porbida. Tinood ka na ba? Matay ba? Natutukan, di gabi. Sa kauras gikan karunong
sinugdan na yun. Minyo na ka! Salamat kayo! Thank you ninyo! Dali na mo dire! O ya, ako saman, di ka magibintar sa mga tao para resepsyon. Okay. Paminaw mo ha, diretso las bay para sa resepsyon, okay? Arit na gawa si Bahan Bay, dali! Okay. Nanamay, bay tikong. Okay, kumana ang picture taking. Manakay naman sa sakinan, sis. Sis. Digong, dali na. Over na. Nana ko. Bay! Batay! May armas ang nasangkay sa motor! Ginoo ko! Ay! Berna! Bay, dito! Si Berna! Berna! Sister! Sahong ko ikaw. Bay! Dali! Bay! Makati ka! Apihin mo na sa kanan. Oo, Bay! Dali! Dali! Larga! Mabuhi ka! Bay, ikaw larga na! Oo, Bay! Dali! Larga na yung! Larga! Oo, Bay! Palumparan kini sa kanan! Yes, Bay! Ginoo ko ang akong igsuon. Hala, uy, Ginoo ko ang tao. Dali lang kaya. Manakita, atong sundan sila. Okay. Sige. Driver, anak mi sakay ni mo. Gukto na to sila. Bagat to taog ospital. Ang akong igsuon in town. Ay, Ginoo ko in town, uy. Mama Mary, luwas sa in town si Mirna. Maluoy ka. Ginawa ha. May mawag ka. Dito. Ganubang. Gisalip na ko niyo. Ako na lang unta. Anak, tungkol kay. Mahal ko ikaw. Bay, doon lang to. Usa lagi skinap. Okay, Bay. Niya, abutan ta. Bay, dali na. Ikanaoras mo na. Bay, tikong. Dali na, kawas na. Ito ay nang liog ni Mirna, bay. Bay, buto pasabot nga. Patay na siya. Ginoo ko. Patay na nga kwasa. Patay na siya. Bay! Day! Eberna! Day! Nito hospital, Day! Bay! Pamasin lang na ito, Bay! Masibaluwas taon ni Sinday taon. Ikarga lang na yun na ito, Bay! Ipaimutang tanong manawag kang doktor! Ibutang tanong stretcher! Dali na! Niabot na kita. Dali lang kayang. Oy, si Digong.
Nagyaka man na. Nagsandig sa haligin ng ospital. Digong! Digong! Ang ako iksoon! O, saan yung kahimtang? Giatiman sa mga doktor. Tikong, oy, unsa naman ha? Kumusta na? Nay. Kumusta ako iksoon? Baka na siya, Day. Patay na siya. Saan si Ma? No! Dili! Dili! Mirna! Iksoon ko! Ay, Ginoo. Yung tao si Matabang, Day. Ngano mataon, oy! Nganong ilang gipatay akong iksoon? Ngano man? Mahis sila. O sila'y kaluoy. Tikong, kinsa ba nag-imong gituuan, ha? Ano sa pa, Nay? Ang mga kontra ni Bedigong, Nay. Iyang kaatraso nagpatay sa akong iksoon. Dikong, ako paso po. Salamat, Sir Gerardo. Ikaw ayaw ka pala ka. Ako bahala balay ra na. Ako kastutanan. Sir, salamat kayo ni mo, sir, ha? At tilibahibo. Tilibahibo ako pasaktan, Dikong. Ako tabang sa iya. Naamong din akong igsoon. Tungod sa imo mga atraso, Digong. Mary? Kaluoy in taon sa akong igsoon. Sorry, Mary. Unsa man day ka rin, he? Wala kayo maayo relasyon sa mga tao? Nagandi kang kontra? Mary? Nanong giamong mo nga akong igsoon? Mary? Ikaw di hinungdan siyang kamatayon. Ikaw, Digong! Ikaw! Nakadungog ko, Tikong. Si Mary ni Sudya kang Tikong. Mao ba, Nay? Si Digong ang iyang gipasanginlan nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa iyang kaluha. Mao ba? Oo, yan sa may Digong, eh. Siya pinag-antos tanan sa gidingatan siyang asawa taon. Punaan pa sudya ni Mary. Paita bitaw sa kahimtang ni Digong. Ay, di masayon. Nawad-an pag-asawa, maupay gipasanginlan. Nagtuo akong kalipay ang dangatan sa kong kaluha. Pero kamatayon man di ay. Mary? Pangandoy ba unta niya nga makasaksi silang nanay tatay siyang kabinyoon. Pero kamatayon man di ang gisangputan. Nakita pa na ako nga ni Babag si Mirna. Gisalipdan ka. Ikaw ganun unta ang patyo na itong riding in tandem. Pero si Mirna ang ni Babag o mo'y nakaangkon sa kamatayon. Ayaw ka bala ka, Mary. Muapas ko kang Berna. Unsa? Nagtuo kong kalipay ang dangatan sa kong kaluha. Pero kamatayon man di ay. Mary? Pangandoy pa unta niya nga makasaksi silang nanay tatay siyang kabinyoon. Pero kamatayon man di ang gisangputan. Nakita pa na ako nga ni Babag si Mirna. Gisalipdan ka. Ikaw ganun unta ang patyo na itong riding in tandem. Pero si Mirna ang ni Babag o mo'y nakaangkon sa kamatayon. Ayaw ka bala ka, Mary. Muapas ko kang Berna. Unsa? Mau ka na.
muapas ko kang Mirna. Magpakamatay ka? Mary. Kung mao ni mong buhaton, talawan ka. Mary. Magpakamatay ka? Muapas ka sa akong kaluha, mao ba? Kung kikinahanglan, buhaton ko. Binugo. Unsa? Usa ka tinalawan ka ng imong buhaton. Kung gano'n nagkasulti ka niya. Kung imo ng buhaton, nga magpakamatay ka, muapas ka sa akong kaluha, talawan ka. Mary. Kung magpakamatay ka, kinsa naman lang ang magita gustisyas kamatayon sa akong kaluha, ha? Mary. Pasagdan mo lang ang mga kriminal nga magpabiling gawas nun o dili magbayad sa ilang kasaypanan? Mary. Ako lang ba ang mangita gustisyas kamatayon sa akong kaluha? Ako lang ba? Kung mao ka na, pagkadakong sayop dahil sa akong igsuon, sa akong kaluha, nganong ikaw pang gipili ng higugmaon. Unsa? Nagtuo ko nga makapanalipod ka sa akong igsuon. Pero dili man di ay. Mary? Dili dahin himo pangandoyon ang hostisya sa kamatayon sa akong kaluha. Wa ka mangandoy nga kasilutan ang napatay sa akong igsuon. O kisiragin ko ni mo nga wa? Ha? Kisiragin ko kanimo nga ako. Wa mangandoy niya, ha? Klaro matingali. Klaro matingali nga wa ka mangandoy sa hostisya sa kamatayon sa akong kaluha. Tungod kay gusto ka magpakamatay aron mo apas niya. Mary. Hawauri ka makonsensya, no? Nagklaro kayo nga akong kaluha. Mapay na nalipod ni mo. Klaro kayo nga ikaw ang tumungapat yun sa riding in tandem. Pero nakita sa akong kaluha o giya kang gipanalipdan. Hinungdan nga siya ang naigo. Huwag ka makonsensya, ana. Igo na! Tigong. Ay, papatakag bukas sa iyong baba. Ha? Huwag ko magpatakag bukas akong baba. Kundili, ang akong argumento kanimo, nagbase lang usab sa imong pamahayag na magpakamatay ka. Kabugo ni mo? Maghikog ka? Aron mo apas akong kaluha? Shit! Giya ka na! Mary? Mary! Labo ka pag-shit. Iyaw matrabot. Ipakonsensya ko ni mo. Tinakidahang nagsultihan pa ko niyong Mary. Kung nag-uol ka man sa kidangatan sa kong asawa, wa ra ka na sa kumingking sa akong gipati. Wa, Mary! Miss Mary? Miss Mary. Luyas ko kaluha, oy. Ha? Naka ba na magtaong talawan? Uy, prinsipyo. Bayot. Kaluis akong kaluha. Sa pagsulti sa mga anak dahi, bida. Di tao na bayot sa bilig ko. Ngani, usa siya sa mga sinaligan ni katauhan ni pulang yuta nga mo ay makigastang sa mga taong abusado. Mao ba? Dili na mo akong pag-ilan niya, Tikong. Hindi, Mary. Laliman ka? Magpakamatay siya? Muapa siya sa akong kaluhang si Mirna? Siya nga? Diba? Sumaon sa nang utuka. Tarong na. Oh, shit. Magpakamatay ko no siya. Pagkalasaw utok. Hindi. Kung magpakamatay siya, kinsa naman limang gitagusti siya sa kamatayon sa akong kaluha. Ako na lang. Shit. Miss Mary. Para na ako. Usa sa labing talawan nga tao, bayot. Why konsensya? Siya na. Si Digong na. Miss Mary. Maobate ko. Pida, may paraganang sultis Mary na grabe kayo. Doon na ba ay puntos may rete kong? May kaya, punto ko taon. May punto, oy.
Mabaw kayong panguna-huna ni Digong. Nga dugod taon nga magpakamatay man siya. Sakto gyud ang obserbasyon ni Mary nga talawan si Digong. Mabida sa nang istoryahan eh. O, Di na ano? talawan taos Digong, oy. Ha? Ibaw yung ko, anak. Ang siyas ba Digong, di na talawan. Mao pang bangaliday bulaban sa mga taong mudaw-daong sa mga tao ni Mr. Dapit. Palit pang giling gaway, isang way labot. Pero, magilabot yun siya. O ya, magpakamatay man siya. Unsaon man na, ha? Anong ingon anak man? Dili lagi na mo itumong ni Bay Digong lagi nay. Ikaw, be, unsa may pagsabot nimo? Mao magkaha na gipanulti ni Digong. Muapa siya kang Mirna. Nagpasabot nga magpakamatay siya. Nay, paminaw sa nato habing ni Bay Digong, ha? Kaya ako, di gyud ko mutuong maghiko na siya. Di ko mutuong magpakamatay na siya. Aron mo apas li yung Mirna. Mas bay ng klaruho niya. Oh, bida sa no. Lagot kay Miri lagi. Gool taon kay siya. Nga, kinsa naman lang kung tao ay mangitag justisya sa kamatayon sa iyang kaluha kung patay na kunos Digong. Maon na diha. Sakto mas Mary, oy. Nga, miingon siya nga talawan dun si Digong. May kayang. Kadiyot. Unya ka ng asa man hayaon si Mirna. Oo, kanang napita. Mangutan natang Bay Digong, anak. Si Bay Digong. Mag-akbot tao sa lingkuranan. Timaan nga. Lapoy taon kay ang lawas. Bay Digong. Bay? Oy. Ano, Bay Digong? Mami na ko ka. Mata di ka. Kung tuog ka da. Nagduko mong taon ka. Nagtuog ko nga. Natuog ka. Di ko makatuog, Bay. May gusto na ko nga... Siyaman, ano siya gusto ni mo? Nga mobalik ang mga kriminal ba, aron iwasan na lang ko ba? Murag di din ako madawat ang pagsudya sa kaluhan ni Mirna, Bay. Ikaw mo yung gibasol? Mao lagi, pero di sana ako siya mabasol. Ako ang tumong sa mga kriminal. Pero nibabag lang si Mirna nga akong asawa o siya mo'y naigo sa mga bala. Bay. Paano ko, Bay? Bisag asa pa sila magtago. Pangitawan pa sila. Bisan tuwa pa sila sa yuta. Bay Digong. Mupanaw ang dugo dinhis sa pulang yuta. Bay Digong. Mo ka na tinuod, Bay Digong. Mupanaw ang dugo dinhis sa pulang yuta. Bay, unsay buhato ni mo, ha? Baliog, sulti sila, Bay. Sulti sila. Inihap na lang ang mga adlaw sa ilang pagkabagabuhi. Akong sultihan? Kaya sa sultihan taon ako, ha, Bay? Pwede nga magrekorida ka. Rekorida? Unsa may ako i-rekorida? Rekorida ni mo nga nagpaabot ko nga ilang tiwasan. Unsa ba? Tabang ka na ko na? Nganong itong dihinong tabang kayo. So, mais noon. Nya, mo ni mo buhaton, magrekorida ka. Imong i-anunsyo. Kaysa itong napagkers pagpatay kang Digong, buhatan na karon dayon. Kaysa itong magkapatay kang Digong, may ganting mapaabot. Unsa man siya ganti, anak, eh? Sulti sila. Nga ang premyo, surprise kayo para kanila. Unsa ba? Akong sultihan? Sige. Ayaw ka bala ka na. Di ko manabi. Sultisa. Akong premyo surpresa. Libre nga. Libre nga. Tour. Asa ba na? Tour Hong Kong, Singapore, o New Zealand? Dili. Nindot nga mga lugar. Pero doon na pa'y mas labing nindot ug haom kayo para kanila. Sa man ba? Nindot ang ilang kapuyan. Ano man? Concrete? Libreng pansyon. Bay Digong sa biluangan, basta ni mo, eh. Libreng pansyon para sa ilang patayang lawas. Unsa? Tikong. Nay, ano man, ha?
Unsa na may hukom ni Digong, ha? Katong mga pagkaon nga giandam sa ilang kasal, unsaon ba to? Babaho to og dili to ipakaon. Tuod eh, no? Ay, palihog ko pangutan Asia kung unsay iyang desisyon. Oo, sige. Ato na ko na Pagkanan ninyo mga bisita, bay. Oo, niya, ikaw. Basag din ako. Ang paliw lang, di man na ninyo ang mga tao. Ang mga bisita sa mong kasal. Oo, sige. Sige, bay. Tikong! Oh, Sir Gerardo. Ako pahasupo sa kitapok. Salamat, sir. Kisa may posyal sa imo asawa. Wa pa may bawi, sir. Looy imo asawa, Tikong. Salamat, sir. Lapo makaluluoy. Mao, paghuman kasal, patay na yun imo asawa. Away, swerte, sir. Pilo, ayaw ka pala ka. Ako order lungon pala imo asawa. Salamat, sir. Kano sa gusto imo lupong? Lubong na yun, sir. Osa. Bay, ano sa man? Tinood nga palubong din yung smell, ha? Ugma na yun, bay. Lubong na siya. Mao ba? Ay, ngano bang dinalian man kaayo, Diko? Lubong lang na yun ng gayang para makalihog ako. Ha? Ngano man di ay? Usa ba'y plano di ay ni Moy? Mangita lang ko. Ha? Kinsa ba'y pagkitaon ninyo? Mangita lang ko sa pusil na ko, pero ang akong asawa mo inaigo. Diko! Akong pinangkang kaluha. Ilubong na di ka nga. Sorry nga. Wa ko makapanalipon ni mo. Hangyo lang nako. Tabangi ko. Nga matultulan ko ang mga tao o mga tao nga nagpatay ka ni mo. Usa ko sa manghita o hustisya si mong ginangatan. Bay. Ngano? Miri ba? Wa din mo pabaw ang ugmang lupong. Wa. Ako na yun nisulti niya. Bawa ka ba? Hay, siyag dila ba? Pero okay lang. Gidawat ako. Ang iyong pagsaway na ako. Oh. Sa akong pagkatao. Bay, Digo. May punto siya. Ako na kaingon sa matayon sa iyong kaluhan nga akong asawa. Ako, baiti ko. May Digo, kuan ba kaya? Wasad bitaw ko kauyon sa iyong mga ipanulti bitaw? Ngano sa iyong isulti ni mo? Kuno, dalawan kuno ka. Unsa pa? Ikaw, bayot. Mao ba? Oo. Gusto ko na kapag kamatay. Aron mo pa siyang sa imong asawa. Pasag siya ba? Oh, pasag na nang ba? Nidawat ako ang iyong pagsaway o tamay sa akong pagkatao. Kung tiligid mo sa kong nahuna, nga ako, maong iyang kipasol sa kamatayon sa akong asawa. Oh, bay, nainiya ko to. Kinsa? Sila man Sir Santos o si Blaise. Digong. Akong pasubo. Pasubo na ko sa kamatayon sa imong asawa. Salamat, sir. Kinsay nagpusel sa imong asawa, ha? Wa kumaybaw bricks. Wa sud kumakaila. Kinahanglan nga madakpan ang kriminal. Lisod tingali nga dagpon, sir, kay waman maile. Digong, akong tabang. Ni ay 50,000. Akong limos. Oh, salamat kayo, sir. Ako'y bayad sa minteryo.
Pamisas pare, ako'y bayad. Ayaw lang, sir. Ayun na lang. Tigo. Nabayaran na. Oh. Lubong daydayon ugma. O, sir, ipalubong dahil ako. Kaya magsugod ako og subay sa mga tunog sa mga taong nagpusil sa akong asawa. Unsa? Ug guman sa lubong sa akong asawa, sir, mag-ihap og mga adlaw ang mga tao nga nagpatay sa akong asawa. Kay sila, mo'y puli na ko nga isun sa paglubong. Magkakailan nila, ha? Di ba? Ngano, kinsa man kuno sila, be? Sagdi lang, Sir Briggs. Murugwar sila sa ilang gitaguan. Unsa? Mao ka natin, sir. Mulugwa sila silang gitaguan. Ug unya, mailhan ko sila. Akong iampo nga mahitabo ka na. Aron sa ingon, kasilutan sila sa daotang binuhatan nila. O, sir. Ug unya, may bawan po na ako, kinsa jud ang ilang mastermind. Ngano bang nagtuod ay ka nga dunay mastermind? Aduna gitingali, sir. Kinsa man? Kinsa man ka? Mahibawan na kinakinsa sila, sir. Labing mayo nga mahibawan. O kung masay na nimo, unsay imong buhaton? Digong? Kung ako may bawan kinsay mastermind, sir, hagkan ko siya sa kamatayon. Digong? Dadi, mutanaon ako sa haya, ha? Padayon lang, may Sam. Ni anak ko sa lungon sa asawa ni Tikong. Anugon ka lang nga si Tikong imong kipili. O ikaw ang ni Babag. Ikaw ni noon ang namatay. Ay, wawa kay si swerte. O unsaon taman, may atraso si Digong kanamo. May atraso siya. Dili ko magdugay tanaw sa haya. Mutanaw ko dito sa mga tao na nagsugal og baraha. Tikong? Oh, Mary, nga no ha? Kinsa na may abot? Kanang hamtong nga lalaki nga bungoton. Unya, naibatanon. Asawa? Kana o? Ang batanon, gikan na ang nitanaw sa haya sa kong kaluha. Og karon, naanitanaw sa nagduwag baraha. Og ang usa, toa, nakigsulti kang Dikong. Bitaw, sila na si Mr. Santos, ug iyang anak, ang breaks. O siya bilid na ng mga tawhan na. Marag sa tanaw na ako. Mga milyonaryo man. Oh, tinuod na. Mga kaliwat o mistiso, no? Oo. Mistiso. Mga milyonaryo na sila. Mao na'y taong nagpadagan sa mga yuta nga inilog. Ha? Yuta nga mga inilog? Oh, sa ako ni Bawaan, ngilog na sila yuta. Ilabi na gyud sa mga tao bitaw nga tagiyas yuta nya mga inosente kayo. Ilogo na nila. Mao ba? Og kana sila
Gusto sa nang manag-iya sa dakong yuta, dinhi sa pulang yuta. Tagadiin man din na sila. Kaya itong yuta mo na sila. O gusto silang manag-iya dinhi sa yuta, sa pulang yuta. Ang gusto ni anang Mr. Santos, paliton ang yuta dinhi. Nga mauntay tag-iya si Mr. Gerardo. Pero, ibalibad si Mr. Gerardo, usa diyang nibalibad siya, sugod patay. Nagsugod ang patay? Unsin po mong ipasabot? Kuan, wa man ibaligyan ni Mr. Gerardo yung yuta. Nga gustong palito ni Santos. Ang ipabusil ang gwardya dito sa yuta taon ni Mr. Gerardo eh. O kinsino mo sila? Wa maili. Tungkol sa kadlok ni Mr. Gerardo, iyang gikuha nga silbing chief security guard sa iyang kayutaan, mauna si Baydigong. O sa pag-duty na yung Baydigong, silbing security guard sa kayutaan ni Mr. Gerardo, dakpan din niya ang pila ka mga tao nga gustong muharas kanila. Ansa? Kung mao ka na, nakabangga si Digong o Pison. Pison, nagpasabot nga. Nga gisakyan ni Digong, bisikleta, og nakabangga og Pison. Lumping ang bisikleta ni Digong. Unsa day? Og ang nahimong biktima. Mao nga kong kaluhati ko. Mary. Biya ka una. Biya, no? Bro, may punto sa Mary na. Nakabangga sa Baydigong o Pison. Bida, o kinsa mo Pison. Digong, may atraso ka ba? Idungdan nga dunay tao o mga tao nga nagtinguha sa imong kinabuhi. Ano na, sir? O kinsa man ang maong mga tao o tao? Sila ang mga taong hakog. Sila ang mga taong ubos sa influensya sa droga. Mao ka na sila, sir. Ang mga taong dili makuntinto sa ilang kahimtang. Unsay buot mong ipasabot? Adunay mga dunahan, sir, nga dili pa kuntinto sa ilang kadato. Gusto pang punan ang ilang mga kabtangan. Tinood ka na, Digong. Naay daghan, ana. Dili ba usa ka sa dili makuntinto sa imong kadato, sir? Unsa? Ako nag-ampo, sir, nga dili ka sama niya na. Kaya nagtuo man kung buutan ka. Digong. No. Dili ko ingon ana, Digong. Daan pa ko. Gani. Nga ang, Magiloyan ka, sir. tinuod ka na. Ang akong kalumos, akong kasing-kasing, kabantay ka na. Yes, sir. Manggiloyon ko. O magani, hinungdan karon nga, doon ako'y nahibawaan nga, panghitabo nga dili maayo. Kung doon na magani, mahibawaan ako, mahitabo, ay, sa akong pagkasamaritan, makita yun mo, kung unsa ko. Ha? Sama ning nahitabo na ako. Mao ka na. Ang imong kaminyoon, kabantay ka. Ha? Wagay po panagana. Nga, pag-ani, aron sa ikong pagdunol sa akong mga pahasubo ni mo tungod sa hitabo sa imong asawa. Mao ka na. Ang pagtapang. Ata ba ka financial? Financial nga pagtapang. Ana yun. Unang saludo ko ni mo sa imong kaayo na, sir. Saludo ko. O, mo-offer ko ni mo. Unsa man ang tangi mong offer, sir? Nga ari ka na ko mo trabaho. Trabaho? Yes. Opirati ka. Ari ka mo trabaho ka na ko. Kompletos benepisyo. Complete benefits. Sorry lang una, sir. Hindi lang una ako kay busy ko. Busy kay ko tungod sa pagpagita sa taong responsable sa kamatayon sa akong asawa. Digong.
Wa pa day manglakaw na sila si Mr. Santos. Amo na Kunya asa ba tug iyang anak? Oh, di ba to? Tanaw to sa suga. Kanang kuan ba? Sa kung tanaw no, ang iyang anak mo ra mag-special child. Ikaw, Ay, ikaw nayapag ba, ka bida? naman tingali. Imantayon kay ka. Ay, maura man nay akong naobserbahan. Uy, naunsa ka ba? Sa mga nanay na ko. Ako maglagod kay ko no. Da. Nanay sa na yung bawa sa nagsiyo. Kay pahuong ka manggod. Bisag mo na atong nakita. Ngano, di day tinuod nga special child to. Ha? Ang good. Special Tabang! Gano'n ba na siya? Na siya? Uy, Please, naunsa ba na siya? nausap na siya na eh. Ambot lang. Multo! Multo ko na. Multo? Multo! Kasama kayo multo. Dade! Tatabang dade! Tatabang dade! Kay Glan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy! Sugilanon ni sinuwat ug ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Kung mo to ka listeners, ang part 8 sa Digong Kanto Boy, no? Diyan mag-upload na po sa part 9, paningkamutan. Kaya ang sunod ay mag-intro vlog na po ko para sa sorting di malasa, no? Katapusang sumpay, no? Dapat, pagka-upload na ko sa part 12 ba to dapat nasumpay sa tunako. Nya kay nagsige magkatulo man na copyright ang akong pag-edit sa sorting di malasa, no? Katulo na copyright pa. Balik-balik kong edit, no? Nya, okay naman siya. So, i-upload na ko na mag-intro vlog ko, human na eh. Nya, magbasa na ko sa inyong comment mga ka-listeners, no? Para makaisugod ko intro vlog sa sorting di malasa. Nya, sa gap kung di ko makabasa sa comment atong intro vlog sa sorting di malasa kay kapoy na kay magsigsuwat ron. Nawana po ko'y kasuwatan niya sakit pas mata ba mga sa sunod kayo na lang yun. May yung tawag makapalit ko pohon og cellphone kay para di na tantong kuan. Kay so pag ito ganahan ko mabasa sa mga comment. Labi na ning mga comment nga nag-import good ba og kanang suwat bisag kapoy ba na mag-type. Ako gani kapuyan gani ko kasakit sa mata. Pero nag-type yun sila og tag-as nga comment, no? Manang ganahan ta ko mubasa. Pero di yun ako masuwatanan. Nag-import man mo og comment, no? Nag-import mo og type og comment para namoy kuan sa tong drama. Nag-import mo og type ba para maka-comment. Nag-import po karon og suwat sa uba inyong comment. Pero wala na ko masuwatanan mga ka-listeners. Mana nga sa sunod higayon na lang dito, no? Kaluyan, makapalit ko lang yung cellphone. Basahon, balikon ako basa. Kung makapalit ko po ng cellphone, sa pagkaroon lang yun, guba, wag yun mo liig, sige ko, kung kuan, kuri-kuri sa cellphone, wag yun, surrender na ang cellphone. Okay mga kalisayas, ang unang nag-comment si Lingel Habman, no? Thank you, idol, sir. With tulok heart, no? Salamat kayo, no? Ako pa yung isuwat ng mga kuhan, super, mga emoji. I-appeal drawing ka. Para makumpleto, binigyan yung comment ba? Pero na uban nga, wag yun siguro na kumasuwat na kayo. Lipat siguro ko ba kung sa kuhan bitaw. Salamat kayo, Lingel Habman, no? Sa mong kanunang pagpaminaw, no? Sa mga drama. Nya si Lurk Suso, walay sa payan, sir. Amping langsan. Sir, kay usara atong lawas. Salamat kanunay nimo. God bless you, sir. With sign of prayer, emoji nga piling bless og heart. Salamat kayo, no? Lurk Suso, ako ging gisuwat apil gidrawing gino kapil yung mga sticker ba. Salamat kay Lurk Suso, no? Sa imong kumakanunayong pagpaminaw, no? Sa imong mga pahimang, no? Nga amgamping nito kay usara itong lawas, no? Salamat kayo. Nya si The Dimple Traveler Vlogs, salamat sa pag-upload dyan. Magkatawa ko sa secret na with emoji gin nga nagkatawa, no? Salamat kayo, no? The Dimple Traveler, no? O lagi, secret. Namagugay ka, mayong yun. Nagtrabaho po ko sa mall sa una ba?
na kay kalok-alike ba. Pa mamaot siya magpurma, no? Nakato siya ako atong crush. Sa gatrabaho og mall, no? Crush na ko to siya. Tungod sa akong pag-angay ato niya, ako siyang gidrawing, no? Ako siyang gidrawing ba. Kilig siya to siya magsuot og kanang shades. Nati para mga listeners ba kay medyo daot sa sigmata ba. Mo to pagtanaw na ko sa ning The Dimple Traveler kay mamao man. Ugla. Nakainumdum yun ko. Pero panagod to kay na kuana. Wa ko maako na to akong gisurte. Kumbaga lakto na pagkasulti dili gid mi ka-label ato no ning angay ko niya ba niya. Nanguyab jud ko ato. Pero nakasabot ra pud ko niya ato kay di jud mi ka-label man. Sig maulaw sa siya ba nga kaya mga friends nga sawayon siya kay nisugot lang og usa ka ultimo ba nga sama nako. Ultimo ra man ko. Siya to sa siya ka section head niya ako. Ultimo lang, dishwasher, limpyo niya na ba sa usa ka mall sa una. Kaya ako ite hugas sila mga plato, no. Nya mo sabay-sabay mo to siya kay kusog mo tabang pang. Matang kay na nyangay ko dayon. Buutan man gud niya. Sukod mo sabay-sabay mo tabang pingan na. Hindi siya gismile sa siya kanang naikan DS ba mo nang nakainumdum yun ko. The Dimple Traveler. Nya ligid kami kay kuan man minyo naman siya. Karon no, minyo na siya. Na kainumdum lagi ko kay may mahayong sila porma sa bata-bata pa ning subay-subay. Ni subay-subay ko sa picture ba. Mahayong mo sila gnaw, nakaingon ko ba. Di na lang ako i-secret, ako na lang isulte para naabot tayo kay Sosorya atong vlog ba. Di na lang ako i-secret para natay maistorya sa itong vlog, kaya hindi po mapulaan ba. Mga tayo kung kaagi, no? Di lang ako, wala na akong detalye tanan kay hindi tantong mataas. No? Basta kay nakainumdum lang ko. No? Salamat kay The Dimple Traveler Vlogs no? Sa imuhang super thanks o sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Nya si ako'y nagsuwat pero naglisod akong basa sa akong suwat. Mao na ni ron. Annalyn Samson si Annalyn Samson. Nakahilat man sa tani, makahilat man sa tani. Oy, God bless you nimo always, idol. Salamat kayo Annalyn Samson no, sa imuhang pagpaminaw sa mga drama no. Si Lark Suso, maayo sir kay imo ko gitagaan og idea kay gusto ko mupalit ako gisugo akong pangumangkon para sa akong balay kay wala man ko sa Pinas kay lisod og walay kuryente. Dili ka kapasalida. Salamat gyud sa idea with heart. Salamat po kayo nimo Lark Suso no. Bayan atong solar generator. Makadaog dito siya sa TV itong naya akong gipakita bitaw sa akong tags itong Megasonic. Pero nato siya ikuan order katong wire ato sa Shopee gyapon kanang itong mura siya pin bitaw i-connect sa likod sa TV rin i-connect itong solar generator nga na 12 volts. Amo tong natag man akong appeal tong wire kay mo man guna ko to siya appeal sa akong pag video ba pag unboxing ba mo na magdi man dawaton og magtag ko guan ako dili na makita sa video ba mo na nato siya ikuan tay na kay solar generator niya na katong Megasonic TV. Orderan nimo to sa Shopee itong 12 volts nga wire niya. Ang tumoy siya mura siya kanang pin bitaw. Kaya ang nasa likod sa TV nga Megasonic ana itong kuan kabantay mo na mura kanang pin kay para nang sa suga bitaw na isaksak nga na siya. Dili sa ingon og pareha sa mga cellphone nga type C, micro nga na bitaw. Lahi siya kanang mo sig pang pin gyud siya dating ba 12 volts connect sa TV dayon sa solar mo na solar cruise no nga daog gyud pati daog ga salida gyud kay og gamiton no nimo siya kay kung ang imong gamiton mismo sa pwede pud tong kuan na mugana mo siya sa wire kanang pang kuryente gyud pero kuan lang siya kusog mo kaon og power kung katoy imong gamiton katong asa naman to at wireless because ano itong para sa kuryente, kusog siya, kanang isaksak bitaw para sa kuryente. Kusog siya mo kaon sa power sa solar generator. Mas maayo itong 12 volts kay matipid imong power sa imong solar generator. Labi na og ka na magsigig ulan, magdag-om na, magamay ray matigom sa solar generator.
So mas may itong 12 volts gamiton ko itong pin connect sa solar generator nga 12 volts. Kay matipid ang power mo daog ang imong TV. Muna nga ako kayo siya gamit labi na sa mga bukid-bukid nga wa jud kuryente ba. Gamit ang kag solar generator, solar panel nga 100 watts yan. Kumbati na kayo. No? Muna ako lang itong gitara kaya mas hindi po na yung mga ganahan ato no mo order. Salamat kay Lord Suso no sa imuhang kuano comment. Unya si asa naman to? Charlie Bordan. Asa ni? Okay ra na sir dyan kay copyright man to ilang upload sa Radio Bisdak. Copyright tong ilang upload sir. Nakatawa nga emoji. Asa man tong Asinda Esmeralda. Sinsa kay no? Gisubay-subay ba ako ning Asinda Esmeralda sa live streaming sa una pa 2019 man tingali 2020. Daghan og gabi nga wala sila mag live streaming man daghan kulang ba. Ako ba tong gisubay-subay gud kay nindot dramaha action. Pero basi suwayan na po na ako kay basi bakit ano dai madugay sige balik-balik og source ba. Pero di lang kumusag Charlie Borda no. Salamat kay sa pagpaminaw. Sinuli Escalikas karon pa jud niabot ang sumpay sa Digong Kanto Boy. Pasensya kay Noel Escalikas no nga dugay ta ka sumpay. Salamat kay sa pagpaminaw. Unya si Federico Federico Gantalaw. Niya ko isugyot na ay mga drama nga karaan ba. Ang title subay sa nagliko-liko nga dalan. Manindot ba to ambot maka-recall to nimo. Bitaw nindot may mga drama sa una no. Noel Federico Gantalaw. Nindot ito mga drama sa una gal problema kay wa ko ka-record. Kay itong panahon na yung kahoy pamutong mo away record ba mga nga wag tay makuha sa una mga record. Gawas na itong nakaabot sa mga mga cassette recorder kay nag-record pa pobre mentang uyamot ang mga isang hilig ko record wag yun wag ko na ako na record ko itong mga intro ra sa una katong nakapalit na may cassette mga intro sa drama or na mga katapusan sumpay pero tip man to siya god kinahanglan pa to palitan og kanang pang convert bitaw tape to MP3 mo na natago na ako to akong mga cassette tape. So basin po honda yung mga intro na buto na yung mga katapusan sumpay nga na pero sagaran akong na-record sa na intro na kay tungod sa ka-piki ba way ikapait battery kay kinanan po kag battery nga sakto gis power para makagamit ka sa cassette ba yan mato sa una lisod kaya gid muna basin sa kay no wa tay kopya ning imong gi-request no Federico Gantalaw. Si Noel Jr. makabudbud. Nimo ra may solid idol. Kinsa na makabudbud idol taga Bohol man ko. Kauban akong trabaho sa una no si kaning parehas nimo apelyido diya iyang kaluhan namatay. Nag security guard ni undang to siya sa kauban may dishwasher ba. Undang siya nga balhin siya og security guard. Ako na undang na po kog trabaho sa mall kay nagsugod na po ko pag COVID bitaw. Ano ko man narbaho sa mall man nagpa-in contract ko ba. Atong nagsugod na po kog edit og drama kay hilig medyo na ako na. Yang taw na labay pila ka to nabalita na ko namatay to. Yung kaluha. Nga pa perido nimo makabudbud sad. Nga taga Bohol sa to siya basig pariente to nimo no. Salamat kayo Noel Jr. makabudbud no. Nya. Idol lahi ang sa Shopee ng anti-radiation idol. Fake nang nasa Shopee. Sa optical ko mismo nag-work idol sa Quiapo. With emoji nakatawa no. Ana di ka sa optical so sakto yun makakuan jud ka no makahatag jud ka ng kung gusto ko nimo no aning mga eyeglasses no kay bago ka tauran sukdan ko naman imong mata kung sa peligrado no. Noel Jr. makabudbud no nga. Salamat na kay si mong kuano. Importante na minaw as drama lipay na kuano no. Balag di ko nimo tagaan og glasses. Salamat kay no. Noel Jr. makabudbud. Nya si Edwin Pancho. Salamat boss diyan sa imong upload Kanto Boy part 6 man siya naka-comment ani no. So okay nimo Shopee boss. Shopee pod nag-order. Salamat kayo. Sa shop og natin gipangita nga wala di na to mapalit sa mga tindahan kay kasagaran kay makit-an to Shopee mo na nga madali na to
pangita diri sa Shopee no. Pero bago ko mopalit sa Shopee kaya ako yung basahon mga listeners man ang mga review ba kung wabay mga negative kay kung daghang negative comment dito kung mo order na kita ulain search na putuglain may taon dyan mo na kanang positibo ang mga review ba kanang okay legit siya kay ugnay mga comment nga mga bati og comment ay mo order no subaya gudaan yun ang review no para makita nyo mga comment nga legit yun siya yun na satisfied ang mga customer yan na ngayon na no kung order ka sa Shopee ayaw mo dito og kanang kaibog sa picture lang basta daan mga comment sa mga products no di sa Shopee mura kung ikasulti gid para di mo mahay ba basta mo mag mga review sa comment no pero sa ako alang pagsukad naka-order ko puro legit uya mo joy kanang ingon nga niabot siya nga kuan guba mugan naman pero na joy mga kuan pod nga dali ra maguba yan ana pero depende mo sa pag-amping no mga ka-listeners mo na lang itong ikuano kung namoy ka ng ganahan gatag ko mga product dire kato na mga napalit na ko nga hantong karon okay gyapon no di na ko itag tong ana may uban nga okay gyapon pero di lang ako itag og apil kay wa man ko ka video lisod man kay magtagtag ko sa wala di makita sa video dili ma-approve una nga akong gitag hindi lang makita sa video no kana akong gipasiun na bitaw mato no itaas-taas ng istorya pero sige lang nagsaram ta magkita sa tong vlog no ang istorya di ako lang ni basahon ninyo mga comment nga akong ginasurat no para di ni masayang og si kuana po niya sa raman ni si Jobin Sumipo Jr. Bisan na ilay nag-upload sa Digong Kanto Boy diri gyud ko minaw sa imo channel Lods kay tinag-as maning imo God bless you idol di ako Taguig City Puyo from the province of Bohol taga Bohol ka no Jobin Sumipo Jr. Nga nakas Taguig City salamat kayo no sa imong kanang pagpaminaw Jobin Sumipo Jr. no diha sa Taguig City salamat kayo salamat kayo sa pagpaminaw no nga bisag madugay ta ri gyapon ka maminaw no nya si GM Heart shout out Lodi from Daman Saudi Arabia with heart permi jud ko gaatang aning dramang Digong Kanto Boy makalingaw paminawon na nagpahiyom nga emoji no diya pampawala sa kalaay labi na sa kamingaw with heart o nagpahiyom nga emoji nya salamat Lodi God bless salamat po kayo no GM Heart no sa imong pagpaminaw sa mga drama nga itong i-upload. Salamat sa pag-effort po do comment no. GM Heart si Mias Lodi tulo ka heart na yung comment no. Salamat kay Mias Lodi. Si Sapantas Vlog, Sapanta Vlog 5 ka heart ang naguna niya. Thanks idol sa sumpay sa Digong. God bless you. Ganahan jud ko kaayo sa tanan nimong gi-upload nga drama diha jud ko magpaminawan mga drama kay tag-as kayo solid jud tulo ka heart niya shout out idol sa akong mga anak idol si Louie Patsin og akong Maria Jusel Sapanta og akong wife Brincel Sapanta permi nga maminaw sa imong mga gipang-upload nga drama idol God bless you idol with napulo ka heart no salamat kayo sa Pantas Vlog no ga-effort juga og comment ba no nya balik ko lang ako no kay ga-effort ba jud siya pa shout out no shout out ko no sa iyang anak no nga si Juan no Louie Patsin unya si Maria Jusel sa Panta no ug sa iyang wife nga si Brincel sa Panta salamat kayo sa inyong pagpaminaw no ug si Nuli Iskalikas nasad ang sumpay aning Digong Kanto Boy nga bitaw lain Digong pero dali ra mahuman ang drama nila idol. Salamat kay Noel Escalikas no. Yes, mayo pasensya no, dugay kita makasumpay sa drama. Pero panikamutan gyapon ako no nga ato yun ma-upload. Salamat kay Noel Escalikas anya si Mary Jane Umblero, salamat sa pag-upload sir, way sa payan Mary Jane Umblero no. Anya si Joseph Bacas, Joseph Bacos. Wala pa part 7 ani idol. Na-upload man to 7 no na-late lang tagbasa ni part 8 na taron. Nya si America Dolia taon naman yun nga drama idol no pero pag nako ni mapaminaw pero ako magmay kay sa part 1 pa lang nagsige na ko katawa labi na tong part nga pariner nga pare
As lang yun, ha ha ha, Ginoo ko, pamatia kami, nahimong pamatya kami, ha ha ha, paita, lingawa ng drama eh. Idol, salamat sa pag-upload, salamat mo kayo no, Diyos, Mirika Dulia no, taas kayo si comment no, ga-effort yun siya og type no, ako mo nang ga-effort na pagkugsuwat sa iyang comment, bisa kung sa kataas kay gihaguan man niya, pero okay ra kung tani og pa maguba akong cellphone kay bisa kung sa kataas yung comment ato ginang basahon. So sa pagkakaroon lang kay limited akong nasulat mga ka-listeners kay hawak akong resibo. Wala ko isuwatan, niya sakit po sa mata ba. Napano siya i-comment no, kay taas man yung comment no. Salamat to. Lingawa ng drama idol, salamat sa pag-upload. Na pa sila yung comment, hi idol, silent listeners, gig ko nimo, dugay na. Dili lang gig ko maka-comment kay malimot ko or mabisi. Anyway, ganahan ra ko idol maminaw sa imong intro ug outro. Di na jud nako escape bisan unsa pa kanindot sa drama. Nindot man gud pamation nga magistorya ka before or after sa drama nga klaro na lang jud nga nag-effort kapag ayo. Mao nga wa sab ko mag-skip sa mga ads. Salamat kay Dol ha. By the way Dol, nga day ko diri sa Switzerland. Ganahan ko maminaw og binisaya aron nga di ko makalimot kay di man mga Bisaya kung katubang adlaw-adlaw. Once again, salamat kay Dol ha sa tanan nga sa tanan nga nag-effort sa pag-upload labi na namo dinhi nga layo sa Pinas. Dako kayo nga kahigayunan para namo. Amping Dol and God bless to you and your family with tulok adwa ka heart no. Diyan na siya sign of fireworks no. Salamat kayo no. Mirika Dulia sa imong paminaw sa mga drama no. Nag-effort juga comment sa kung sa kataas. Salamat kayo. Ang panikamutan na po akong masuwat nito na bisa kung sa kataas kay gihaguan man po nimo ni og suwat ipag-type ba. Unya nalingaw siya paminaw sa Father I Am Your Father no, sa mga upaday ka paminaw naka-playlist naman ang Father I Am Your Father. Magsige jud mo katawa na kay bisag ako sa una akong paminaw ning drama. Pati jud akong kinatawa panahon pa mas COVID ning drama. Nara kagbay di. Sige jud kag paminaw, sige po kag katawa kay palamuot ning Father I Am Your Father nga drama no. Salamat kayo Mirika Dulia. Nya si Rosalina si Rosalina Rago. Sahay kay di ko kabasa sa kung sinuwatan kay pinaspas ba murag doktor agi ba. Rosalina Rago, kung ako masayop no. Rosalina Rago ning comment siya og hilig ko mamatig drama labi na sa mga drama sa DOHP Cebu. Kanang ko mamati sa mga characters with tulo ka heart ang comment no niya. God bless sa tagsulat ning drama og sa mga characters with tulo ka heart. Salamat kayo Rosalina Rago no sa imong naganahan jud ka maminaw sa mga drama sa DOHP sa Cebu no. Na appreciate nimo ang mga tagsulat og characters no. Salamat kaayo no. Nya sa pagpaminaw sa atong mga gi-upload. Salamat kayo no. Dinila lang ko to mga ka-listeners no kay mao man ako nasulat. Ang uban nga comment sunod na lang og pohon kaluyan makapalit og cellphone mabasa lang ako to. Na mao to mga ka-listeners kay mag-intro vlog na ko para sa katapusang sumpay sa intro vlog sa katapusang sumpay sa Swerteng di Malasa no kay daghan siya nag-atang ato no labi na si Ami Alexander no nga ganahan kay siya sa Swerteng di Malasa no. Mag-intro vlog ta karon sunod ani no. Mao to mga ka-listeners, thank you so much for watching sa vlog o for listening sa mga drama. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless natong tanan.